sama sa alas 6, manindot kayo ang atong unang pagbasa kay nagsugod yun diha sa dakong kaangguhan kung kinsa ang naghatag kanato sa kinabuhi. Di ba? Klaro kayo? Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyang tao gikan niini. Gihuy pa niya ang buhok sa ilong sa tao sa makapabuhing kag gininhawa ug ang tao nakabaton o kinabuhi. Tanawa kunoy mong tapad, tanawa mong tapad, lingi-alingi, tanawa tapad. Ingna, nakusuk-kusuk kayo sino udah, ya si mo ilong, kaya dako maglumat. Welcome sa atong mga taga-Danau, nangapos nakaabot din taon, gimalupad ang sakyanan. Naalis niyo atubangan ang mga istasyon sa Cruz Pamalandungin na daan sa tamang istorya. Bitaw, ang atong mga pagbasa would seem to be opposites of two realities. Duha ka kamaturan ang ipalayag sa unang pagbasa o sa Ebanghelyo. Ang ikaduhang pagbasa, mao'y mutahi. Mao na gitawag sa Tagalog sa mga estudyante ang buod or paglalanggo, di ba muna? Or sa English na itong may Englishon, summary or the summary or the rationale. Ang kahulugan sa unang pagbasa o ang Ebanghelyo. Klaro kayo. Diyan sa itong unang pagbasa, ato nabati na ang tanan na gihimo sa Dios maayo. Ang tanan kayo. Mo nang naagi mo ingon ni mo nga kanang bati-batilig na hinimo ko Ginoo tanan maayo ay panaway. Iya na ba? Tanan gihimo. And yet anaa diha usab ang pagkapukat tungod sa kasing-kasing sa nagingon sa Tagalog, marupok na puso ng tao. Diha sa Ebanghelyo atong nabati, si Kristo dili marupok ang puso, itintal sad sama sa unang pagbasa, pero nakagraduate siya o nakagraduar hayes diha sa pagtintal. Kumpleto ang elemento. Si Adan o si Eva, anaa ang gimando sa Dios na dili pakaon, pero masupilon o ilang yung gikontra o wala nila tumana ang ilang angay tumanon sa sugo sa Dios. Ania ang bagong Adan o bagong Moises na minaw o nagpuyo gidala sa kamingawan in kontra sa hardin sa Eden, gitintal, gigutom, pero lig-on na may batok nini. Kung atong nadunggan din sa Ebanghelyo, klaro kayo na hasta di ang demonyo mikutlo sa Ebanghelyo sa kasulatan. Mo nang bantay-bantay mo anang mukutlo sa kasulatan, magtuo mo diniyos na kay hasta mo naging si Rudy sa seminaryo pa mi. Even the devil can quote scripture. So ayaw kayo mong kabilib anang maay kayo mong bat-bat dito sa versikulo. Ayaw kayo, di tanan Diyos nun. Ang yawa magaling ni April magaling bat-bat. Naglasa na titingin itong Bibliang yawa. Nakiklatugis Ginoo. May basa. Ingon sa nang yawa. Basa sa yawa. Ingon sa ni Kristo. Pero ang ganahan ako, kay pagkatulo na yun, ingon ng yawa. Tanawa ang tanan. Ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka o musimba kanako. Ako may imagine sa Kristo, paulita, ilan ni ako na tanan, di mo na imuha. And yet, din niya ito makita na diha sa kinabuhi niya lang kaya ba kitang tanan makarelate kay kitang tanan sa diha sa itong kawiling kinabuhi anaa ang panagbangi. There is always a constant tension and conflict between evil and goodness. We are all capable of evil. Dito lang sa akong siyatihan sa Danau, bisag igsoon mo batay alang sa yuta. O ining-inutangay na o ining-panilnganay na, usay di mo ilang igsoon. Una yung raguta sorry. Pero we are also capable of goodness. Kamaayo. Kay nga naman, bigo ba? Kay hinimo ta sa kaayo sa Diyos, kita'y hupan ta sa makabuhing kinabuhi ug hangin ug gininhawa na ang uban dako-dako yun, di ba? Tanawa. Kini mao ang giingon ni San Pablo diha sa atong ikaduhang pagbasa. Diin ang sala ni taligsik, ang grasya sa Dios miuwan. Diin ang sala miuwan, ang grasya sa Dios mibuno o mibunda.
Diin ang grasya sa Dios nagbaha, ang sala, ang grasya sa Dios milunog o mulunog. Where there is sin, the grace of God abounds even more. Where there is Adam and Eve, there is the Son of God. Importante ni. Kay kung diya sa kinabuhi, muingon kita nga unsaon man tao raman ko, baka sasama ko kana Adan na o Eva nga bahin. Pero dili ug wala niya matapos. Kay si Kristo mismo gisulayan sa duna sa pagka-Kristo diha sa atong kinabuhi kay binunyagan man tanan. Tinuod din. Tinuod ka na. Kay diha sa mga tentasyon, ana ang ginang siripinte, manintang gina. Unsa kamaro siya. Tanawa ang pangutana sa bitin. Inday Michelle, kadako sa bitin. Kita tanawa ang pangutana sa bitin. Ningon dahil ang bitin. Gidit ande mo. Tanawa ang tanaha. Gidit ande mo pakaon sa pagkaon sa tanaman sa hadin. Unsa ito ba? Wa baya. Tanawa ha? Parehas pangutana sa kanang diya sa Ebanghelyo, gigutom man ka. Nganong di man mo himuon ang bato o pagkaon, kay gigutom baya ka. The devil will attack us, will tempt us in our weakness. Kana kung moingon nga, kay kanang naglibak dito, huwag man ito maglibak. Nisulti raw, tas tinuod pa nga nangitabo. Sala na dili, ay di mo na sala. Kaya istorya lang ka, ay tinuod man sana, ay ito kung yun na. Awa? Ha? Ni aksyon o sapot, ni sakang rabi sa utok. Ay, nanuko ko, ay ako na bunalan, ako naman, ay nanuko ako. Ay, naamo ko sa sun, naamo ko sa tarungan, kaya nanuko ako. Paggawas yung tunglo, balikas, kagungkong kay panunglo, tanan-tanan. Ay, nasuko ako. And yet, ang Ginoo naghatag ka nato sa dakong ehemplo. Diha sa taliwala sa iyang kagutom. Kitang tanan adunay kagutom. Kagutom sa labi, gahong, bahantik, na mo itong napati niya sa iba. Helyo, anaa ang dakong pagpugong nagihimo sa Dios. Aron mapatunay, aron mabalaan. Naibaw siya, kung nasayod siya, kita mismo, anaa usab ni anang maong dapita, tintalon ta. Mao magaling na sa pagsugod nato sa Kwaresma, nisugod ta sa Miyerkules sa Batlis. Diha sa Batlis, ipahinumduman kita, di ba? Hinumdum itaw, ikaw abog. O sa abog, ikaw mubalik. O diha sa mga buhat sa pagpinitensya, pagpugong sa pagkaon, diha sa pagpuasa, pagpugong sa mga kailibgon, diha sa paglawas, diha sa pagpasulabi, diha sa paghatag nato sa uban imbis na kita ang tigong niini, diha sa atong pagpuasa, diha sa atong pag-ampo. Sa kasagaran kinabuhi nato mayon ta, wa man tay panahon sa pag-ampo kay busy kayo ko. Ngano ang mga kasiba, busy magukayo ko. Nan karon ang panahon gipainom kita sa Dios, ang pangontra sa Adan o Eva na naa sa kinabuhi, ana si Kristo na naghatag nato ang espiritu sa pagpugong, ang espiritu sa pag-ampo, ang espiritu sa pagtanaw, dili lamang sa paglingon, kundi paghatag ngadto sa uban. Amen. Manindog palihog.